Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam rekan ulangun, mambagi niyo sa kalilintad na gusto kada rayo-rayo ginawa. Kalang ulangon niyo sa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adno to mga pagarito na minis may pantag ko kabgay sa sadaka al-fitr, zakatul fitr o dina sadakatul fitr. Wanto na ay kukuman yan. Mga pagariyami na gumangalok sa mi, giyang ya sadakatul fitr na wajib ya kulangwan a muslim. Kumanipitin gisaan a muslim na wajibunay. Why si ko yamanan yan na pagagagaon. Why agwa yamanan yan na adna masusubra ko yamanan yan na kailangan yan. So wajibu nagyan kaya zakatul fitr ay dalilian. Nagyan ko tamya katitian ko Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Hadith apun ku Imam Al-Bukhari radhiyallahu ta'ala anhu. Peter yan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farada zakat al-fitr min Ramadan 'ala an-nas sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir 'ala kulli hurrin aw 'abdin dhakarin aw untha min al-muslimin. Ayakuna katiru yamanan yan Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Nasukun su Nabi sallallahu alaihi wasallam na piaralun yan so zakatul fitr o di na sadakatul fitr si ku Ramadan na piaralun yan si ku mga tao sa ayakala ay bagayran as sadakatul fitr na isa kagantang apun sa kurma o di na isa kagantang apun sa bantad si ku uman imaradika a muslim o di na uman iuripan na muslim o di na datu anta akabai apan kumya marateya o di na mga muslim. So gina ni hadith yan amialoy ko hadith o Imam Al-Bukhari rahimahullah. So uman ni isaraktan makagagaga na wajibun agyan ko takapakabgay niyan sa zakatul fitr. Anday pinakakawajibiyan ko taw na pinakakawajibiyan ko taw na andeden kasadepa alungan si kum magarib kapuspusan o Ramadan ay mapitaian na Idul Fitr na ipun sa giyang utang magarib na taman sa di makaliw so imam why si sa giyang uta pungutabaan yan nagitipin na ka oras kawawajib o kabagay sa sadakatul fitr. Itipin na ka oras yan ugay na so tao akabayan akikabalagaan yan nun pamana dipan mau magyang guta oras magarib agyang guta kapuspusan o Ramadan na dipan mau maibarat na ikabalagan yan si kupaganay ang kaya ulan-ulan a Ramadan na kapagay ikabalagaw ta kanaba marata ang kuta kikabalagan nun na sumipantag ko kala yan nagyabagyang utamya aloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay sa kagantang si sa hadith na amialoy ron ng kota kurma ugyang utabantad ugay na sabab sa daanan kumangingad o kalangulangan kumanga muslim o maniingad na piti barang so pugusar no na panganangkan kanabadatar si kumasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya pugusar no nagyang kota kurma ugyang kota emanan niya nabantad nagyuti sabab pagyuti ipambagayaran as sadakatul fitr. So aya bandingan si mga ulama na samambu sa mababaloy panganangkan kalalayaman ko ingad agyuti mababaloy ay ipagutu ipapita ipagutu naguing gabi ibarat bu nagyuti kabaloy kibagay as sadakatul fitr ko umani ingad. So datar sa giyang kayamanan yan na Pilipinas aya kadaklansi na margas sa kibagaytan. Why say ko mga ingad ayap kenun na roti na kibagayan mamuna arin. Why say ko mga ingad ayap kenun na kamais akibagayan. Say ko mga ingad ayap kenun na banggala akibagayan. So madidipindianan ko mababaloy panganangkan ko ingad sa ayak kibagay at taksyan na isa kagantang. Aya pa kay
Kepakai agyang kai sadakatul fitr na parasan tanwa pirak na aya ko kuman yung mga pagremi ko agama Islam si kum madhab o Imam Shafi'i rahimahullah na aya mana niya diga pa kaya parasan sadin sa mababaloy panganangkan ko na gitod ni dapat tayong bagay aya kapit o Imam Abu Hanifa rahimahullah na kapakaya parasan why gitu si ko mga Hanafi na aya kumakalilidkiran nagyang kutwa paman nakapapirasaon pera sip mang kumadhab tanwa Shafi na sabab sa aya maanan niyan na aya matatago kung mga kitab tanu na di ka pa kaya parasan na gito'y kadakdaklan kung mga Shafi na diran perasan kaya na ipambagiran mambuna margas o di na so kalalayaman peken ko yung diran okay na so mga mutaakhirin o mga ulamatan pamanaso mga ulamatan ng mga Shafi'iyah why mga uri na kiyukumiran sa damarata ko kaunuti tanu ko madhab o Imam Abu Hanifa si kumipantag sa giyang kaya kabagay sa zakatul fitr sa pa kaya para sa tanu why agyang ko tuwa zakatul fitr pirak why kasabab sa si sagiyang kaya masa tanu na mas malas o kakailangan na o mga tao ko pera. So giti, dataragyan kaya kitab Al-Fiqhul Manhaji way ay ni surat i Dr. Mustafa Al-Khin agu si Dr. Mustafa Al-Bugha na kiyo kumiran sa tigiran aya mataan na sa giyang kaya muri masa giyang kaya masa kapapantagan tanuron way napiyak kay tanu suka para sa tanu kaya maanan yan na zakatul fitr o dina sadakatul fitr kapag mana nila paras na sumipantag ko pamanaki pambaganon oy nayad na pinaka malaon ikabnar na mga miskin mga fukara oy maka babaling ko mga ingad matatagutan ron oy so ayad na baganon naging gutwa inaluy wallahu subhanahu wa ta'ala walo way sisa Quran kaya mana ni naketuon tanuron way dataragi ang utang mga fukara siran su mga tao ded na bayran kawiyagan nasiran bagan tanuron so pemamilitan sa mga tao ded na kawiyagan yan na isaw to kaklasya kebagan tanu ko sadakatul fitr gugyang ko ta mga miskin mga miskin nagyang ko mga tao aad na mga kawiyaganiran ugay na di petuun-tuon sa giyang ko tayo maanan yan na kailangan nila why gupadepan aklasi kebagantan wag yang ko ta mga tao makukuha sira na bayadan batagula bog yang ko ta aya kakukuha niya na bayadan why na sabab sa kaya pakapangutang yan why sa pirak inusaryan ko kapagumpiya iniyan ko paglatalatan ng mga Muslim datari barat o mga datutano mga lokostano why di mamamasadan sa mga ridu o di na mga samok at kisabab kiran nakapakapungutangiran sa ayam ananian na ipusadiran ko mga samok so makukuha siran na bayadan nakapakay panabugan siran o di naging ko tuwa andang na makukuha bayadan why Muslim agu bara agama makukuha bayadan sagiyang ko tayo manan nina kaya kawi ganian na badan miya kuha bayadan why nakapakaipan baganon sagiyang ko ta oras akaragniron kasi ito kitong kuya manan yan na mga miskin why nagukapakay baganon agiyang ko tayo manan yan na mga tao asisalalan ko Allahu subhanahu wa ta'ala datar ibarat o ay manan yan na di meleleg salalan ko Allah kaya datar ibarat o mga tao adi meleleg salalan ko Allah aya antapiranon na sukasabuti ko la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah o di na i'ala ikalimatillah di siya ni melelayag way kaya pinakamalaan tapon na sukidayaw o kalima wallahu subhanahu wa ta'ala na nakabugan siya numpan way padun so ay maanan yan na datar o mga murit miyawasiran ko mga darpairan way mileleg siran ko da mga ingid kadi siran dituntut sa ilmu
way nagkapakai penapumbagan nagyang ko to taruto mga tao. Agu kapakai pen abaganon so di melelayag. Way wad na maananian na tao adi melelayag. Way sumasagad na nagkapakai penabaganon. Agu kapakai penabaganon nagyang ko to mga tao gupan na miyag Islam ay playam ko mga pusuiran sa katatapian ko Islam nagukapakabagro mga imaniran nakapakai pembagan siran. Way ay datarian nagyang ko to ibarat ng mga kafir amyam manulod ko Islam aad na ibubgay kiran wallahu subhanahu wa ta'ala ayamanan niyan na napangkatan ko kapag ingadiran kay barat nakikilalaan siran ang mga tao ko ingadiran na may Muslim way nagyuti pinakamapya panapumbagan kagyan ko tada taruto kasabab sa ugyang ko tapos yan na tarimaan yan sa Islam na mala akyugupian ko agamatan o agama Islam. Way ago pedung nagyang uta mga Bisaya ak betuon sa mga mukatab ay maanan yan na uta mga Bisaya ak pagaw na niran aginawairan si ko kirkiran ay maanan yan na mga tao mga Muslim makamimilik kiran adi siran ding gelebekan siran pepakakway sa ay maanan yan na pirak ay pembediran ko kirkiran kaansiran maka maradika nakagiginan na da iman to kapakamumuayan yan sa giyang kaya masa kada iman to agito na Bisaya way sagian kaya masatan. So giyang utamya nga aloy tano nagyuti ay maanan nakalilidab keto untanuro sagian kaya masa nagyuti kapapatutan ku zakatul fitr sadaqatul fitr. Ay pa kaysa na inu upama kaso sadaqatul fitr tano napakawitan tano ko mga watan na mga darpa mga lukas mga pagremi ko agama Islam taman sa ketuumpan so makakailangan ama padasagyan kanan awalu kasinif amyalu sa Quran way si ikum mga nga katataguan raktan nayad na patot na si tanong mibugay so mga sadaqatul fitr tano zakatul fitr tano si ikum mga kapapantagan aki kabnar sagyan kanan zakatul fitr si ikum mga ingda katataguan raktan kenaba panabatan o pakawitan ka pirad na imya kay ito agyan kay sadaqatul fitr wad na mga tunganay tanong kung mga kawatan na mga ingrid naknaba importante isita no palabata so ay maanan yan na imbagay tanukiran ko mga zakatul fitr tanu kakapa kaya bagan tanusiran sa maanan yan na mga sadaka aknaba importante igyuto so zakatul fitr uway si tanusiran bagi ko mga sobra ang mga sadaka tanu na sumipantag ko kabagay sa zakatul fitr si kung mga tao maaandar ka na di ka pa kay maanan yan na sum mga tao anda nga din mapapatut as kay makatunggas tukiran na di ka pa kay bang ka bagi sa zakatul fitr datarian na suina ka way suina ka na piyan to na isuan yan piyan to na isuan ka na patutar ka din so maanan yan nakasuporta ang kaun so di ka pa kay baron ka bagan so zakatul fitr ka saka mo tumambuso ama ka saka mo tumambuso mga wata ka adapan makasibay way agudapan ay mananian nabanian gas saba makapkawiyagan ang makasibay maaandar ka apian tunay ikidiyon na patot so ay mananian nakang gasto ingon tagiwata ka way nadi ka pa kaya bang kabagi sa zakatul fitr way saka mo tumambuso lang unong mga tunganay ka mababalingar ka way askay makapagperkiran nanak na di patut ibasiran mananya bangasiran kabgi sa zakatul fitr kay no to nagiapian to na isuan ka na patut terkaso kabging kakiran naguso kasakuduing kakiran ko mga kailangan nila liro mga pagremi ko agama Islam na so pagaring ka aknabar ka babaling so pagaring ka aknabar ka babaling nakapakay abagan ka sa zakatul fitr amay kay barat na makasisibayakan udi naknabar ka ama andarang ko takapagparaw nakapakay ibigay ka unsus sadaqatul fitr ka udi na zakatul fitr yu ayama na niyan na pamilya so gyuti di ka pa basta ya pemikiran tanuna so langon ng mga tao maaandar kudi tanuron di kang gastui way na di siran ke pakai abatan o siran bagi sa zakatul fitr o lina sadaqatul fitr
Setan kibgay ko mga tao, akna batano responsibility sudigiran di kang gestoy. Datari barato mga pagaritan. Nagkapakaya mibgay tano kira. Way gusto mga siringan, way mga miskin, kung mga darapatan o mga fukara, way nagkapakaya pamana si tano kiran bugay. Anto napan mga day ipaman. Way, sumipantag ko isa ka pamilya. Way, nasulangwan o member ko pamilyang ka, napalayang ka din nakibugay sa sadaqatul fitr. Palayang ka siran kibugay sa sadaqatul fitr. Mani isa kiran. Way, napalayang ka din nakibugay. So maugat, nataman sa dinian milput suwata iyan. Way, amaka susulod sa giyang kay Ramadan, naknaba patot ko wata iyan sa suldat yan imibigay niya to sa sadaqatul fitr. Way, upama kagiyang ko tawata iyan, na aya kinilput yan. Way, na maka susulod si iku ayam anan yan na Ramadan. Kaya kinilput yan, na si iku unaan agiyang ko to maghrib as aya mapita yan na buka. Namiya patot amibigay sa sadaqatul fitr agiyang ko tawata. Way kilput yan na si iku urian o maghrib sa giyang ko tuwa kapos po sa na maghrib Ramadan na nabawajib imibigay sa sadaqatul fitr agiyang ko tawata. Sa kamaw tumambu sumiyawafat. Sumiyawafat na upama kaaya kiyawafat yan. Way, na makasusulod si iku Ramadan na kailangan amibigay sa sadaqatul fitr, sa zakatul fitr agiyang ko tamiyawafat. Sumalok sa mga pagremi ko gamay Islam, gay makampat abayang-bayan ng tano, may pantag sa kabagay sa zakatul fitr, way tumanigo ko Allahu ta'ala kaya sabutan niyo, wad na karibatan na ka napagitad minyo rakmbo, way balasang kanu Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaya mo di karibat na su Allahu subhanahu wa ta'ala. So giti sabab mga pagremi, wad na mga pakay sa iyo na komenta kanu sa yabu, kaso proton tanong na pasimbag tanong na ang tanong mga sasambag. So giyang kailang uno sumiyalam na salam rakanu lang. So si tanubuta man na katay ay orasiman to na alas 5:59 way di bu imate na kuma so ilalapis na pakambarakatan rakan wala so puasan niyo way nagusto mga iplapis yo nagubugan tan wallahu taala sa burger agyan kaya lambak ko Ramadan na mausartano pan uy kasuswatu wallahu taala na mala naging kuma asa pulugawi way na nabatan ron makasanggay sa mga oras ami pagitikaf tanong sa mga masjid tanong na sumanga dato na mamagitikaf tanong sa dataro kaya pagitikaf Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sibu pasitaman sa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.